everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Kadali la. Ada na. Oh. Dali, sakob dayon. So dayon. Tinuod ko ngay, buhi ka pa kaliwanag. Oh, Diyos ko, buhi ka gud ngayon. O manasalve, dako ko buhi. Ang kauban mo ay namatay atol sa raid dito sa squatters area sa Cebu. O manasalve, dako ano ko nabuhi. Gingugutom ako. Oh, sige di, kaon. Magkukuhit ako. Maghukad ko ang pagkaon. Daghang salamat, manasalve. Kumusta ka naman? Naggurhi-hurian ang mga kaupod sa revolusyon. Kay daghan na kaayo din nga mga military sa tuminamos. Naibaw ko, manasalve. Diyan kay ano nga aanhi ka man ha, tuminamos. Uwe na kailan ni kaliwanag. Ni ako aron mulay luuna, manasalve. Mao ba? Giklaro una kung ako nga safety bagyapon ko kung magpakita na ninyo. Salamat nga wag gyapon kay nakailan ako. Kining tuminamos ang dapit nga ako napilian nga maglaylo una ko sakali. Waray problema. Tabang-tabangi lang ako dinhi sa gamay na kong kananan. Daghang kay mga haon dinhi. Sakat mga military. Naipaw ka pa, manasalve. Girep ko ako sa kapasistang military. Ha? Aliman! Oh, Maupay nga ba yung gabi? sundaw. Military ka. Vicky na isang pita ko, manasalve. Ano it aton, Bodoy? Makaulong ta kami haakon kaupod. O, sige, Bodoy. Hain man an imo kaupod. Sarge, ding, dali. Okay, anilo tam ni hapon? Maupay na gabi ha iyo na duha. Tawgala ako nga manasalve. Mayong gabi manasalve. O mayong gabi isab nimo. Vicky, sir. Vicky ako ngan. Vicky manasalve. Kaning magpili mi among ipanihapon ha. Sige la, pagpili lang ka mo dida, sir. Pasensya gitaon mo ha, sibuahan og gyud ko. Kininoon akong kuyog, kini kung kauban ka mao gining ginaray kay wala-wala imong gud ni siya. Ba? Kanila ako manasalve. Makasabot ka na ako manasalve. Maaraman ako. Pero guti ay la, itaon. Oh, mo ba? Amo la ini an imo, sir. Kinila liwat akon manasalbe. Iton la, Bodoy. Usa man ang budoy guryo. Amo na'y dudong sa waray-waray. Sarge, diri sa amar dudong budoy. Oh, mo ba? Kadali la anay, sir. Ay, ngayon ano man imo ato anak manasalbe? Ay akon pag umangkon. Kadali la. Vicky! Dira ko tiya. Nakuha ko gipabukalan niya ko siya tinidor sa apuhan tiya. Ako nalay suka tiya, lingkod lang diha. Damo nga salamat, Vicky. Lingkod lang madiri sa kananan, sir. Sige, dali na guryo. Salamat. Bintahag gamay na kay Cebuana din ang imong pag-umangkon. Nasalbe? Bintahag gamay kay pag Cebuana din ang imong pag-umangkon. Sarge, okay ka diha? O ka Okay na, sige. Okay na. Lisod. Ay, pagkalutos mga sudan. Ay, kasi nagluto ato man sa Vicky?
Dili ako nagluto. Mapagipag-apot na ako din sa Tuminamos. Si Manasalve mo ay nagluto. Pero mas marasa magluto si Vicky kontrahan ako. Amon ba? Amon ba, Manasalbe? O, kung magkasuki na kita, iyo na matitilawan kung ano karasaan linoto ni Vicky. Magsuki na gid kita, Manasalbe. Kaya mo samot man dahi, gikarasa kon si Becky ang magluto. Dugay na mo din sa Tuminamos. Karon mo yung lawa, Vic. Karon eh. Ikaw may sibo. Sabi ng kumpanya, bagong miabot din sa Tuminamos. Pag hindi mo kita sa barang na mo, milahot mo din ka na, naggutom kayo. Kajakpat, tutulan din mo lamian, ug lamian kay pagkaon nga. Linutuan ni Manasalbe. Thank you, Budoy. You're welcome, Manasalbe. You're welcome. Hilo mo lagi ini an imo kaupod, Budoy. Amo man ko dito basta makakita mahusay na daraga, Manasalbe. Niyan kay mahusay man imo pag umangko namon ito na hilumon ito si Rinto. Katawa tatulod. Sila wag katawa. Hinuman iton imo karoyag sidngon, Budoy. Ay, Raga pa baya ako. oh, hinon pa kung dire iton hibiki. Dire ikaw. Oy, akong katawa sa heart, oh. Ikatawa ganyan, pero nahilom na kalit. Muwa pang nabuong, oh, nabuwa. Oy, asas Vicky, nabuwa. Ay, nabuwa ang mga naong sa mga kanahan. Pila palihog among bayranan, Manasalve? Ito ni Vicky, angay pakianhan. Ay. Unsa tong tugur? Kana ko na si Vicky, may pangatanon ni mo. Pila palihog, Vic? 140, sir. Barator madidinino. Oh, ni Vico. Thank you. Nya adto na mi. Beke, Manasalbe. Diri ba ka mo maaram kung hin o it ngaran hini ako po, do? Kinsay nga ani akong kauban ba, no? Wa mo magkaila-ila pa? Ay, wala pagadliwat, Budoy. Oh, ila-ila mo, ila-ila. Ila-ilahan ninyo ang akong sarhento. Sarhento Martin Buutan. Ernesto ni Setinolngan. Sarhento Ernesto Martin Buutan, matinabangon, masinabuton, maggiluyon, og... Dili abusado, Manasalve. Ah. Dili ko abusado, Vicky. Gusto na ko nga magsinabtanay yung tanan. Gusto na ko ang inigsunay, gusto na ko ang pagbinatiay, gusto na ko ang kalinaw kaysa kagubot. Gusto na kong hustisya kaysa inhustisya. Gusto na ko kaangayan kaysa pamintaha. Gusto na ko ang dagang higala kung mahimo palang unta gyud. Wa ko bisan usa ka kaaway. Dawata palig kong kamot, Vicky. Ernesto na lang o earning kay mao na lang angga na ko, Vicky. Vic o Vicky o kiraning. Oh, napun anasab ko mga amiga nining adlaw sa akong pag-abot dinis Tuminamos. Nalipay kay kong gikaila ta mo, Vicky. Manasalve. Ay. Amiga na ta, ha? Ay, uoy. Amiga na ta. Balik-balik mo kung sa Cebuano pa. Suki sa sukli. Suki na kita, pirmi dili. Sige. Adto na mi, Manasalve. Okay, salamat ninyong duha. Amo na Salvi, bye-bye. Kisa ko marami. Hey, Vic. Okay, Ning. Tanagoryo. Sige, mana ato sa mi, Vic. Mingawa ni ito, minamos ba, no? Pwede ka kumpinsahan kami ngaw. O, bay. Vicky? Gintutukan man ni mo hirang ang mga militar. Tungod kay kaaway sila sa katawan. Gapon pa lang man ang salve. Kibalita nga gipatay ang akong mangot. Ha? Si Alan? Ang tinuod, nagtuon ako nga tao-tao na siya patay. Kaya gipusilman siya sa kamilitary nga mao mismo ang nag-rape na ako. Vicky? Buhi siya si Alan. May request ang nasa legal nga mo-escort ni Alan padung sa detention. Mawang usa ka Sergeant Ernesto Martin. May pagsalig ang tagal-legal sa mga sarhinto nga dili abusado. Makitawanon siyang pagkasundaw. Pero kay ano man nga namatay si Alan? Hino man ang nagpatay? Ato nga sarhento ang nagpatay ni Alan? Suma pa sa balita, ang iyang kauban mo ay nagpatay ni Alan. Kay kuno may iskapos si Alan, og nakapatay usay pinik sa kakauban nga mga pasista.
Sige lang, manasalve. May baon na gihapon ako ang tinuod. Pinaagi atong Sarento Ernesto Martin. Iitsa na ako nga akong armas. Vic o Vicky o Kiraning. Demonyo! O ganing. Iitsa na ako nga akong armas. Vic o Vicky o Kiraning. Demonyo! Oh. Ay. Wali ka matog. Naunsa ka? Nasol ko, Guryo. Unsay mo nasulan? Si Vicky. Si Vicky kaliwanag. Parihas ang tingog. Oh. Ay. Wako makasabot. Paminaw. Ang tinuod niyang giraid na to ang plenum nila ni Kaliwanag. Ang tinuod ako mo'y nakadakop ni Kaliwanag ug siyang banghot nga si Alan. Daan pagid ko. Di mo sa nagipangkong sa dinis, di ba? Dili ko buot kung may laing mahibaw, Kuryo. Kung may laing mahibaw na tong tu ni Dong Dinis, ikaw mo ay akong sudyaan. Oo, si Dong Dinis mo ay akong gipaangkon nga mo ay nakadakop ni Kaliwanag ug siyang banghot. Daan pagid ko. Tuda mo ka tudaan ba? Wala na ko tayo akalit ang bisod sa kong nahuna. Ang mga hitabo sa plenum ug ang naglanog-lanog nga tingog ni Kaliwanag ug niya. Kalit na sa gamilanog ang tingog ni Vicky. Parehas yun ang ganang tingog. Naklaro mo bang dagoy ni Kaliwanag, ha? Magbisan ko klaro kay ngit-ngit kayo. Taas sa mga iyang buhok ang bitabon siyang naong. Ug nagduda ka si Vico sa Kaliwanag. Usara, maura. Siguro ka? Ambot. Maura diha. Tapos kagbuhok sa Kaliwanag. Si Vicky bubuo itong buhok. Ngayon na ba kayo siya siyang buhok? Eh, match kay skulor siyang panit. Tabunon kayo ba? Ikaduha sa ning patayin mo ka sa Kaliwanag. Pero tempa-tempa. May pagtuda na ba ako? Human sa balita nga napatay sa Kaliwanag dito sa quarters area. Sama to? Iyon mo sa itong gipaangkong sa dinis, no? Di ba? Matuog na Guryo. Tubagkas ako. Matuog na ko. Ako gihapon, oy. Imong yapong gipaangkong sa suod mong amigo. Sumod gani, may agin sa gani ka sir sa itaor kong kalimti na unsa man ka. Ako na siya ipaangki. Ay, ipaangki naman. Ako na siya ipaangkuna. Gusto kong mag-general. Kaon ko, pre. Ang buot mong ipasabot. Magpayo na ko nga sama sa normal nga sibilyan manasalve. Wala ko'y kontak sa mga kauban sa kali. Wala ko'y kontak sa partido. Wala ko'y kontak sa mga mapulang manggugubat sa arma. Usa ko sa misugyot, nga putlan ko sa kong linya. Tungod kay kung magpadayon ko, humok na ko mailan, ug delikado unya ang mga kauban sa kali. Ako sa akong bahin, Vicky. Sama sa gihapon ka ni adto og karon. Usahay may mo sa ito na akong kaugalingon nga mga mapulang manggugubat kay mo pahuway. Usahay may mga ayo og bugas, ayo og pagkaon. Waray man ako problema kay permanente man ako nga sympathizer sa kali. So, back to normal life ka di ay. Karon pa lang gani gimingaw na ko sa kapukiran. Karon pa lang gani gimingaw na ko sa lahi kaing tigog sa kakapiyon dito sa bukid. Mga kangis ug mangliw nga mitasik sa nagpingit nga kinapuhi sa katawag ulipon sa dinawtaw. Karon pa lang gani gimingaw na ko sa mga tikang ug lakang sa kultakan sa mga kabatuan sa kapatagan ug kabungturan ug sa umahan. Ug sa kasapaan ug sa kalapukan. Mingaon ko sa mga kabataang wa pa'y kapuot nga akong isayo-sayaw. Unya laylayan aron makatuhog
kayong ilang mga ginikanan biktima sa linuog nga pagpatay. Mingaon ko sa mga kauban nga way pagkapuol ug way kakapoy nga paday nangita sa kaangayan. Mingahon ko sa pagpanurok sa pinhi nga gitiksok sa umahan sa mga mag-uumang nga gisakmitan sa ilang kayutaan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.